bata? Nga, adunay langkit nga pangunahuna. Kini, akong nakuha og nakatunan gikan sa umahal na ginikanan. Sa akong panimalay, gipatibabaw ang gugma. Larawan ngayon sa malipayong pamilya. Nga adunay pagmalahalay o panaghiusa. Kay kini nagpakita maayong impluwensya. Kung ugali kami disiplina ni mama ug papa, di magminaldita, kundi mapasalamaton pa. Dili maayong binuhatan, di sa likway na. Mga maayong pamatasan, buhaton ta. Banggo sa mata't pamilya ang magmalipayon. Pahimangno sa ginikanan atong tumanon. Aron, unay nakaglipay atong maangkon. Diin ako ug ang akong pamilya mamahimong maayong sulundon. Salamat po.